sa ato po ipahimutang sa atong kaugalingon nga kung mag-ipon ka og mga stepchildren nga dili nimo sinabot ate Flor, so siguro unsa kay imong reaksyon niini? Di malalim Ate Will. Oo. So, normal gyud no sa kanibitang ingon ani nga mo na gyud musod ka sa kaminyuon tapos naanay trophy daan ni imong partner. Matod pa nila Ate Will na sa imo daw kunong pagpili sa imong partner kung naa na kuno yung mga bit-bit na daan, so apil nimong dawaton. So ang nahitabo man gud ani karon, unang-una pag start pa lang nila murag kulang sa respeto ba ang side sa iyang nahimong partner gumikan lagi sa iyang mga kaagi. Pero wala man sa iya ang problema kay wala man niya tuyuan no, di man niya kagustuhan maingon ana siya. So sa iyang pangutana, kaning labi itong gingon ni mo Ate Will, kaning bitang mabiktima sa human trafficking. So pa-remind ta sa mga naminaw karon no, dili ni siya ingon nga kapanansagan nga problema kay mismo diri sa Surigao City daghay na hitabo ingon ani kaluoy sa Ginoo usab daghay na dakpan na sa pulis. In time bitaw na mutabok lang din sa ato from for example Davao or dito sa lagyo ng mga lugar kay Gateway malagi ang Surigao, oo, sa Mindanao. So mao ni na daghan na intercept sa mga kaning port o di sa kapulisan kaning manggidala bitaw nan for example isa ka sakyanan nga mahibaluan man no pag walay mga kompleto na mga papilis, walay mga ID, labi na yung mga minors. Mao gini suki sa human trafficking kahimo ang mga himo ang mga talent pag abot sa kaulungan. Yes, Yeah, oo, kumpiyansa. pangarta. So karon nga tay mga kaigsunan sa atong gibalik-balik na kailangan suwito kita sa balaod kay para pag feeling nato di na maayo, dali ra tang makasumbong sa mga authorities, di ba? Tapos kani pod nga problema, pwede man kada makapangayog tabang no, labi na kung naamatay mga cellphone karon mga gadgets, dali lang. Ang atong tapikan karon kining iyang pangutana kung angayan pa bang dawaton. So para sa ako Ate Will, kung mag-istorya sila sa iyang partner karon, normal atong balihon ang situation no. For example, ako as iyang partner karon, normal ako man ang anak kung muhangyo, ako jung dawaton. So isip ako sa kintahay asawa kung gusto gyud sa ako partner na pabalikon ang bata, wala ko'y mahimo, di ba? Pero iyan ang kondisyonan daan kay naa na may ilang experience nga dili maayo para unang-una pa lang naanay makaset na bitaw daan ng boundaries kay kung unsay gihimo sa una dili na mausab murag naa na bitay kataha. So para sa Yes. ako Ate Will, yes. Oo, yes para sa ako kay lisod man sad kung dili niya dawaton daghan na po yung mga istorya, di ba? You know na sa mga tao karon sa palibot ilang sa mga paryente daghan ang makialam. Pero kung mohimo gihapon sila nang dili maayo, diha na siguro ang mo nagingon final decision na, di ba? Yes, correct. No, kinahanglan gyud nga kung sabton sab na nimo Mary Jane ang part sa imong bana. So lisod man sab kaayo kung nihangyo na iyang anak ni ang balibaran, so sila na po'y magkalayo ang ilang relasyon na Ate Flor. So dili dapat mahimong kung ano, mahimong hinder sa ilang mga misunderstanding between sa amahan ug anak. So ikaw isip asawa na sa iyang papa, so ikaw ang magpaubos, so ikaw ang masabot. And then insakto ang giingon ni Ate Flor nga mag-set ka og boundaries. So dapat diha ra ka or naay to kuanon ang imong bana no, tamuron nga imong gidili para buhaton sa iyang anak diha sa imo ha. Kay basin Ate Flor ug magkuan asab sila magkarambula. Yeah, tinuod. Yes. Kay kung dili no permira ba wala iyabana kay bisag inaana na ang edad sa iyabana pa naggihapoy trabaho. So maningka sila lang nabilin dito and then dili sila magkasinabot. So mas maayo ni mo Mary Jane ang imong buhaton nga mulikay lang gid ka bisag na sulod mo sa usa ka panimalay apan pwede man na Ate Floyd di ba? Diha ra ka sa imong kwarto or kung naa siya tuyo moray imong ikuan sa iya pag-entertain sa iya ha. So dili nimo isungsong ang imong kaugalingon sa mga stepchildren nga kanang wala pud ni kuan sa imuha. Murag may Wala. lamat na Yes, Ate Will. oo, di walay respeto sa imuha. So kinahanglan nga mutahod sab unta sila sa imuha isip
isip kaning kuan na lang isip relatives or stepmom, and then naghihapoy respeto nga ihatag para sa imuha. So paningkamuti lang nga imong madala ang imong stepchildren nga kaning mapasunod nimo or mabalik ang inyong maayong relasyon. Murag kuan na lang Ate Flor, murag i-charge to experience na lang tong panghitabo sa previous nga nang giaway mo, then nagkapasakitay na kay dili naman to mabalik pa. So i-charge to experience, and then pag-start na lang mo og bago. So pwede ka na Ate Flor nga kalimtan na lang. Muna ingon nga ikuan na lang ilubong sa kalimot. Mo na nakapait no sa seryosohan ta nga istorya mga kaigsuonan sa mga naminaw karon, labi na kung adun na mo'y plano nga magminyog otro or inyong mga partner, inyong mga uyab karon na anay matud pa na mga trophy daan. So mao ginagiingon nga kung mosulod mo sa relasyon, dili lang para sa inyong duha kundi na ay mga kailangan ninyo hatagan po ng dako na value kay normal man ko dati will isip mga anak labi na kung wala pay buot no. Ang klase man gud sa pagpanelos daghan ang pamaagi na ilang buhaton. So naadyaon mga allegation kaning pagpangaway, pagpasakit og uban pa, labi na kung murag mga bugro ba ang bata kay mayon nga dapat ang time ni papa sa amura, dapat ang kwarta ni papa sa amura, dapat tanan nga para sa amo ra. So normal magselos na agyud na siya, dili gid na siya mawala. Normal gina Ate Flor nga ang mga bata magselos kay maingon man na sila nga kaning mabahin dili na ang mabahin ang atensyon. Yes, labi na ang inheritance. Ang atong kabahinan makuan na. So inana gina mo ginay number 1 nga silosan sa anak nga mabahinan ang iyang nanasiya step mom, and then naapa siya half brother and sister. So inana gid na mga ka-feelings. Tinuod gid na nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Swerte na ang uban natin will makachamba sila na murag perfect na siguro imong life no na wala kay kalaban, wala maglagod sa imo, di ba? Murag swerte na nimo gyud. Murag dili gid wala siguro perfect Ate Flor. Naagid na siya no. Naagid na siya nga mo kuan gyud mo kontra mo digid mo kuan sa imo mo uyon. So naigi mga contradiction. Para sa ako Ate Will, kung ang tanang tao ra kan sa ganahan sa imo ha, basig may problema na ha. Kanhi bitong murag wa na mo subak sa imo ha, tanan na lang uyon, murag di na jud katuuhan no. Murag dili na jud katuuhan. Gani. Ate Flor, murag unsa naman na siya. Basig may something na. May something nga ang tanan basig kuan basig dry na ka. Di manipulate. Bitaw. So kay napalit na nimo tanan ang imong mga stepchildren, so kuanan imo nang nahatag tanan. So wa na to supak sa imo Ate Flor, mo ginay the best. Gadjod. Pero Ate Will, tanan man kuno deserve ng second chance, di ba? So basin di ay normal lang gud usahay kani bitong adjustment period ba, di gid malikayan no na nay mga pagduda, wala pa sila kasuito sa imong pagkatao kung unsa ka. So kuman na time nga nakita nila pila ka years na kintahay mo nag-ipon tapos sa ilahang amahan na napoy bag-o na anak, basig tungod sa bata, di ba? Kanang na ilang step brother ba? O karon basin og mahimong okay ra sila. Testing lang. Testing lang. Yes, wala ko mo sa pag-testing. So di man siguro likayan Ate Flor nga mo arag mo hangop manggita og bata, di ba? Basin mo ra nay pamaagi nga magkabalik ilang maayong kabubuton. So mo inaana mga ka-feelings no kinahanglan gid ang nagitay adjustment sa usag-usa. So kung dili nato madala sa atong paghinay-hinay o paghimo na ana, so magpatabang ta sa Ginoo. Atong iampo ng mga atong mga katong mga tao nga against sa imo. Basin ra hikapon sila sa Dios, so ma-change ra ang ilang mga kinaiya. Yes, mga ka-feelings. So inaana no mo ni life sa atong letter sender karon nga medyo naagian niya ang dili maayo nga experience sa kinabuhi. Na ilang gate karon Ate Will. Ay, mas maayo. Everyday man kami mag-agi so makita nato ang mga mga accomplishment. Maklaro na ang beauty nila sa ilahang sa ilahang barangay ball.
Naapoy sa sabang, naapoy bagong accomplishment nila no, bago pag-i-open, bago ilang barangay hulsab, di ba gamay kito sa una, o karon dako na. Ano yung mga improvement Yes, gyapon. nanay atong makita. Og shout out po ko kang Ma'am Consolation. Karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa EJ Quotes nga nag-ingon. Life is simple. Everything happens for you, not to you. Everything happens at exactly the right moment, neither too soon nor too late. You don't have to like it, but it's easier if you do. So, kuanan Ate Flor nga ang mo nagiingon nga accepting reality. So kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi nga imo nang nasinatian, so ato yung pilit nga dawaton kay naa naman na siya. Kung dili nato dawaton, so mo nay makahatag nato og kabugat sa atong Bugat sa panghunahuna. dughan. Yes, bugat Mm. sa dughan, makahimo og problema og mo na hinungdan sa atong mga depression. So Ate Flor, dugang pagpahanay sa atong coach Yeah. karon kaga. So mo naging mga kaigsuonan no na naa namang gyud na unsa may atong mahimo, di ba? Kay normal na siya no kada adlaw gyud, di ba, na ay mga tao to makita ano nang naggimugot, puro problemado. Pero kung nag-goal ka or wala sa imong paglantaw anang imong problema, naa naman gyud na siya. Pero kung mag-think positive lang ta, good vibes ang gyapon bisan pa man sa mga problema sa matag adlaw, kaya na tong batukan no. Like ang pinaka the best yun ng example ani Ate Will kining bitaw natin gihambin nga balatian, so nay uban ma-depress na sila, dila madawat ba nga amo na dyan situation, so the more mo samot matrigger ang ilang gibati. Pero kung dawatan sa maayong kabubuton tapos sa paningkamutan na lang ma-maintain kung unsay ang hayang i-maintain, so mas bisan pa magmasakiton ka, malipayon gihapon ka, di ba? Daghay mga Yes. masakiton karon. Acceptance. Na kuan Ate Flor, murag halos na mga batan-on pagani na mga sakit labi na kung mga aged. Tungos pang kaon. Oo. So bisan na atay mga sakit nga gihambin apan think positive gihapon no. Atong dawaton ang mga realidad sa atong kinabuhi nga normal sa atong kinabuhi nga naa ginay mga trials, mga struggles apan atong paningkamutan nga mamahimo gihapon positibo ang atong ginabuhat sa matag adlaw. Correct. Kay dili lalim Ate Flor ang magkinabuhi nga negatibo kay murag imo nang gidumtan ang kalibutan. Sakit sa dughan, wa kay kalipay. Yes, so bisag pag-smile na lang no, murag Makapagaan sa atong dughan. Ang pag-smile nato sa atong isig katawo, isa gina nga makahatag og kani kagaan sa imong kung ano imong pamati kay kung mo response pod to smile ang imong ismilean, so medyo makuan Ate Flor mo gaganahan sab ka sa so mo na atong mga pahimangno karon hapon ng mga ka-feelings nga think positive lang kita bisag muna na apan ato yung paningkamutan nga mapositive ang atong mga panghunahuna. Correct. Yes. So karon ato nang ipadayon ang atong Bible verse for the day nga gikan sa James 1:3. So nag-ingon diri nga ang atong kinabuhi no nag-agad kita sa kabubuton sa Dios o nag-ingon siya knowing this that the trying of your faith worketh patience. So nagpahinumdum na usab kini kanato mga ka-feelings nga kung sa may mga panghitabo sa atong kinabuhi kini pagsulay og sa Dios alam kanato kay pinaagi sa mga pagsulay diha ta gisukod sa Ginoo kung asa tataman o sa kaligon ng atong pagtuo niya kay pinaagi sa mga trials diha daw ta mulambog diha ta mulig-on sa atong pagtuo sa Ginoo. So mga ka-feelings mo to ang atong Bible verse karon ning kahaponon og Ate Flor gamay mga words nga ikabilin para sa atong mga ka-feelings nga follow kanato karon Yeah. hapon. So karon nga panahon no murag grabe ang struggle nato sa matag adlaw, pero atong timan-an nga pinakaimportanteng butang sa kalibutan ang pamilya ug ang paghinigugmaay.
mao gyud ay pinaka-importante. So normal lang nga na ato mga changes sa atong batasan, sa atong lifestyle o sa atong mga choices. Pero dis aman ta magsugod diha pud ta mo end gyud sa pamilya, magkaunsa-unsa, magkabikil mo or whatever, maabot gid ang time na pamilya ra gyapon ka mo balik. So bisan pa man og aduna tay mga differences, normal ra kay mga tawo ra man ta, ang pinaka-importante gyud atong balikon og atong una-unaon para sa atong survival ang pamilya. Yes, mo na giingon ho nga family is love. So dapat ato yung bisag unsa ka malisuron basta nagkahinig og maayo na agi love sa usag usa, malipayon gihapon ang family, di ba Ate Flor? Tinuod. Magkasinabtanay kay diha man nato makita o diha nato makuha ang atong kusog diha sa atong pamilya. Kay Ang support, Yes, so may Ate Will, laing mo support system. O walay laing mo support sa atoa kung didto ra sa ila. So bawal ang bawal ang Mag-inunayay. mag-away-away, Oo. kanang dili magkasinabot. So ang dako gyud og role niini ang usa ka ginikanan. Mm-mm. Oo. Pero sa katanaw na ti Will nga natong nabalitaan na ang ilang kalaban nilang pamilya. Yes. Lisod. Lain pud sila. Lisod. Wala tay mahimuan Oo, ano ilaha pod na no. So kinahanglan na nato sila og kaning murag mga counseling Ate Flor, Mm-mm. spiritual counseling aron maka-realize sila nga dili daay kinahanglan nga mag-away-away ang panay. Kini si Ate Flor. Kini si Ate Will, gusuban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalay kun ang Diyos.